Hello mga ka-listeners, maayong udto sa alas 12:47 na sa kaudtohon mga ka-listeners. Unya kanang pasensya kayo kay karon pa ta naka-upload yun kay naka-copyright mo guni. Unya ang katong nag-PM na ako no, pasensya kayo. Kay wa jud ko katuman sa katong giingon ako nga ugma na i-upload kay kuan ako pang gi-edit no. Unya kay sige magka-copyright mo na nga wa gid tuman ang adlaw nga akong gitagana uta nga mo i-upload kay copyright. 3 times ko nagbalik-balik og edit mga ka-listeners no, kay kinahanglan jud ang tarungon ba kay para dili ma-cut ang isina no, kay sayang man pud og i-cut gud ng mga isina ba nga naay mga copyright music. So aron dili siya ma-cut, di ma-trim, ako siyang balik-balik og edit antud nga makapasar na gid matangtang ang copyright music no. Unya shout out din no ni itong nag-PM no si kasutingan si Jean no. Shout out nimo Jean, salamat kay no. So excited gyud kini si Jean sa sumpay sa maong drama. Nya pasensya kay wa gyud ko katuman sa akong giingon no nga schedule nga i-upload. Pero karon upload na ta no. Manikamutan no. Yeah, maningkamot na sa ko sa 14 copyright gyapon 14. Akong gitrabaho gabi copyright gyapon. Mao na nga di jud masunod aho tang isunod dayon, di pud masunod dayon kay copyright magud. Kinahanglan pag balik ko na og edit ba. So human aning 13 mag-edit kog tiwas na to sa 14 kay tangtangon para ang mga copyright music. Balik ko na ko antod nga ma-perfect siya ba. Inyo nang mapaminaw no. Basin dai og ma-perfect na ko ron, matangtang nag mga copyright atong 14, o siguro kunyang gabi ma-upload ang 14. Pero di lang gyapon kumusaad kay kini laging labad magpud sa ulo ning kuan. Magsige kag balik-balik ba nya copyright gyapon murag malayon ko madugay. Muna nga mo relax no. Una sa mga maayo nga makapakalma sa una aron di mahutlag pasensya mga ka-listeners ba sa pag-edit kay usahay kining pag-edit gud makahurot sa pasensya. Labi na karong panahon na perting inita, perting iga nga no? Kabantay sila mo, grabe perting iga nga gud init yung panahon niya na ba El Nino ko no kita ko sa kuan gipost sa tong na vlogger no El Nino ko no kus dako kuno kayong El Nino piligruhan na mga ka-listeners no perting inita gud. Unya magtag sa kadiyot ka listeners flashlight balik-balik na ko anig sinay ganahan dai baka naman diya kini Lenovo eraser mo ni gamit nako sa pagpaminaw og mag-edit kay kusog kayo ni siya no amo kusog kayo paminawon tin-aw kayo ang tingog labi na sa maminaw drama yun baratuhon na para di mo magmahay og mo-order mo kay baratuhon siya pero nindot kayo. Hindi tanawon og imong suubon. Mga lig-on mga ka-listeners kini ang buya ako na lang gisulog silupin mo ni ang buya app mo ni siya. Ana ta nindot ani kay kuan naka-connect ni siya sa iyang app mismo nga kanang nam ni app ning maong buya app ay buya mic buya mic type C ni type C saksak ni sa imong cellphone. Unya automatic na siya kung i-on mo ang switch ani para sa noise reducer. Wala problema og magsuri-suri kag dapig dagat or naakas mga banha nga lugar kay naanay yang automatic pa na foam. Unya napay noise reducer so makapokus sa imong tingog kini. So medyo barato ni siya og kanang presyo kumpara are no kay kini mura man kuana kay social na tanawon ni kay guya mo na magnet man mga ka-listeners magnet ba ipapilit ra sa aw nang ipapiltag piso ni ilaw na piso imo magnet man so sangit na di na kanang clip mo ni nakalahi pero kuya pud ani mawagtang no kung buli ka kabantay ba kay maibot ang magnet kung nakanindot ani kay
klaro kay tingog kanang murag gikuan na sa daan ba gifilter na ba gi automatic na nga hinakahinlo na daan ba mo po niya kung giganahan na pero mo lagi kinahanglan po ni siya og open camera no kini usa kinahanglan nagbuya up para mo function siya sa camera diya kuan sad pero sa ugari ka sa YouTube live streaming function di na kinahanglan ni og buya up kung adto ka sa YouTube mag live streaming o sa Facebook okay kini pero ugari ka sa parani nag-vlog ko adto ko mismo sa app ani kay nakanindot sa iyang app i-compress na ang video tipid na kayo sa memory ba na-compress naman ang video natin ausad kini siya open camera dako kay kaon sa kuan sa internal memory mo na nga tagbaw ko pang delete pero karon ako na nag-gisit og nang ubos-ubos og quality para di kay dako higop sa camera ba kay lisod kaayo mahutdag camera mga kalisinas kay o kan mahutdag og internal kay ang pag-mix may problema kay ma-field pero gabi na field pag-mix nako mo tong mihabo-habo na usab na abtag kadlawon kay na field man sa pag-mix na kay nahigop ang internal memory hurot gid ba boy naka apan na nalugay hinon ko nya mao to mga kalisinas kay taas-taas mo kong intro na abot nag hapit 7 minutes paminawan niyo ang part 13 sa Gugmang Binilanggo. Like the stars in the night. Ug karon mga higala di ta maglangan, iniadahin ang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Gugmang Binilanggo. For me, kahayag sa buwan. Sa'yo nakatawag si Roger. Ika po siya sa among pagpangaliwag dagat. Gamay na lang ang tao din sa restaurant. Talia? Dr. Renate? Ikaw na? Oh. Ako, Talia. Mahimo bang muduol ko niyo? Yan ang dili. Hain si Roger. Nakatawag na siya. Di ka po sa among pagpanghaliko og dagat. Nga na ba dito niya? Ni amsap ka din eh. Tuwara sa pikas ang beach niya, di ba? Nahiba akong ni amo din hinibalin. Sorry nga natugaw ang inyong bakasyon. Dok, dili mahimong magdugat ang salty. Basin o basundan ka din sa imong asawa. Natug na sab si Eric. Nga nung nasaag ka man din eh. Wa ko masaang timi talaga. Mianhi ko tungod mo. Tuwad na ako? Doktor, kung nabalaka ka nga, masuko ko ni Ma'am Erica sa iyang sakit na sinultihan ako, ay kabalaka. Okay na kayo ko, nakasabot ko niya. Karon nga nahibaw na siyang nahibaw kang ikaw ang amahan ni Bibirunan. Mangigina-gina siya na. Salamat nga nakasabot ka niya. Huwag ko'y problema, Doktor. Ang pinggilan ninyo ang akong, ang inyong anak. Ayaw ka bala ka ni Bibir na, Talia. Bugtong ko siyang anak. Ang bingan ug mahalon ko gid siya. Nialang ko kay gusto kong mangayog pa sa ilo sa nabuhat ni Erika nga paguba sa imong kinabuhi. Okay na lagi, Dok. Okay na ko. Way problema. Among sinabutan ang tanan.
Tungod ba sa kwarta? O may lain pang hinungdan? Tungod ba sa kwarta, ha, Talia? Maong misugot kang mahimong inahan sa akong anak. Nga misugot ka sa plano ni Erika. Kuan, Dok. Nganong naglisod ka tubag, Talia? Oo. Kuan, oo. Tungod sa kwarta. Okay. Importante na ko ang kwarta, Dok. Mana, Wa na bigyo hilaing hinungdan. unsay po mo ipasabot? Gawas sa kwarta, Talia. Unsa pa may laing hinungdan. Kalaban si ko. Bakit kong tambal sa laban sa unit, Talia? Basi nakadaas siya. Ato na ko siya siyang kwarto. Nganong wa ka makatubag, Talia? May lain pa bang hinungdan? Nga misugot ka sa lisod nga gipabuhat ni Erika nimo. Doktor Renante, mayong pagdili na lang kapag daghan og pangutana. Please, palayo na lang na ako. Maluoy ka. Gusto lang kong mahibaw sa imong gibati, Talia. Sa gabi nga nahitabo ta. Huwag ganong gusto ka bang mahibaw. Tawag kay dili ka sa iyong pagkababay, Talia. Nahibaw kong doon na kay dungog nga gilabanan. Ang wa lang na ko masabti. Kung nganong may uyon ka ni Erika nga mahitabo ta. Kwarta ang nagtok mo, doktor. Kwarta, nakabati ka. Dako kayo ang i-offer ni Ma'am Erika na ako ka kwarta. Musugot lang ko nga. Nga mapuli niya. Ug bisan kinsa na matingaling babay. Dili makabaliban siyang offer. Mauna, kwarta. Nakabati ka? Kwarta! Dili ko mutuo. Ug gana dili ka mamutuo nga kwarta ang nakaigon. Nga misugot ko sa sugot ni Ma'am Erika, ha? Dok, ano? Tungod kay mahila ka. Mila ko? Mila ko tungod kay gisamukan ako nimo. Niniyong tanan. Gusto ka, Dok. Kamo ang migubasa kong kinabuhi. Si Ma'am Erika o ikaw. Kung wa pa mo maabot sa kong kinabuhi, normal unta ang dagan karon sa mga panghitabo. Dili unta ko makabaton og anak, dili na ko ikauban hangtod sa kong kamatayon. Ayoko giguba. Ayoko gigamit. Basta palayo na ako. Palayo mong tanan ako. Palayo mo. Hindi na ko gustong makakita ng dagway ni mo, Dok. Talia, gusto lang kong mahibaw kung unsay gibati nimo para na akong Talia. Kana lang. Naglagot ko nimo. Mao ka na akong gibati. Naglagot ko kung anong nagkita pa ta.
Talia! Buhis na niya ko! Bahis ka! Bahis ka! Patun ka! Patun ka! Bahis ka dito! Yagan mo ako pagkasunod! Ha? Hoy! Doktor ka ba unta? Pero wag ka dugukan! Salbahis ka! May asawa ka na, doktor! Ayaw pang hinapos sa lang babae! Roger, dali na! Sorry. Ako na si Talia! Nagkapati ka! Ako na siya! Usawa kay katuhod! Bisan kamay! Gumuhikap siyang panit! Nagkapati ka! Ha? Di manira! Di manira! Magkamatay ta! Kung hilap ta ni mo sa Talia! Magkamatay ta! Dali na, Talia! Dali! Dok! Dok! Dok, ikaw na... Oh! Nakadugoy mong kilay, Dok! Gino, nga niya ka. Hindi pa kita ka mabrika, oy! Kunya, nakita mo na ako may nagkagubutin eh! Kisam tayo mo kontra, ha? Ayun ang pagsaba. Pagbunit ako. Dali! Mamalik ka sa Pikas Beach. Dali! Dali! Ganun niya itong doktor! Ha, Talia? Huwag na namin sugot kang hagkan ka niya! Roger, pamatiyaw na ako. Nakalitan lang ko. Nagkalitan ka? O gihagit ni mo siya? Roger, may mapagdili ka mga bubukang doktorinante. O ganun diliban! Minyo uno na ta! O niya makita kang hagkan sa lain? Sa lalaki pagit ka nagpuyo anay mo kasing-kasing? O sa may gusto mo may tabo? Ha? Pagpakan mo sa nindot ninyong eksena nga naghahok mo? Nahibaw ka ba kung sikong gibate sa kong nakita? Ha, Tanya? Mura ko mabuang sa silos! Kung pa na ko magpugong sa kong galingon, Tanya? Tigalin na patay ko na ang doktor! Tungkol sa kong gibate yung silos! Roger, sorry. Mahal tagay ka! Sorry. Mahal tagay ka! Kung dili ko gustong hikapon ka pa sa lain, labi na sa amahan sa mong anak! Mura ko mabuang sa kasuko ka ganina, Talia! Please! Unang-unanig ba ayaw? Makapatay ko kung mawa ka na ako! Ingon ka na kabang, Talia! Kalang nga magpakasal ka na ako! Dili na ko masugot! Gamay mo ilong pa ni mo, gigan ako! Roger. Dok! Kinsa lagi ni pregla tao ni mo? Kay ato ko latahon! Mahimo ba, Gino? Naglangas. Tambalan ko ning akong naong. Ay, hala! Hala! Naon sa magkadok? Lakaw lang, pagkuhag warm water. Ug labakara. Ako'y ginoo ko. Nabangga ka, Dok? Ay, sus! Nagkanang storyan. Walang kayang gisugos, doktor ba? Oy, ate man na. Ay, nagagmutan na di ha? Ayaw lagi, oo! Dali, dali, dali! Atik niya, oy. Karon, ako sa mga utan. Masaban, Dok. Masaban. Tawad ang pulis! Ato yung mga riso, tulog ko natin mo! Ayaw na paglangas, Gino. Kuha lang nga akong medicine kit, eh. Okay, okay, Dok. Renante, Eh. nagkadugo ka? Dok. Wala kaso, Erika. Gino, nga akong medicine kit. Okay. Oh, yes, Dok. Yes, Dok. Diin ka bakikan, ha? Nga nang nagkadugo man ang kilay di mo. Kabunog si Nungaw. Wala ni kaso. O say way kaso? Moingon ka lang nga way kaso? O sa bagay nahitabo, ha? Gipareglahan ko. Diin, Sa Pikas Beach. ug nga nang naabot ka sa Pikas Beach, ha? Unsay mong giadto dito? Hari nante. Mahimo ba, Erika? Ay napangutana. Kinahanglang mahibaw ko kung nag-unsa ka sa Pikas Beach. O kung nga nang ipariglahan ka dito. Nakasugat lang kong hubog. Mao na. Dok, daray mo medicine kit, oh. Stilan. Tabangin lang ko sa
sa akong pagpanambal, Erika. Okay! Roger. Sorry. Sorry nga. Talia. Sulti ko sa tinuod. Bahin sa. Unsa ito ni Dr. Nandi nimo. Dinhi sa tugibalinan nga beach. Ngano naabot siya dinhi? Ha? Ang tinuod ang gusto ko mahibawan, Talia. Kung nganong naabot siya dinhi. Roger, may mo pag dili ka lang mo inom? Pasagdilaw na ko mo inom karon. Kaya naglain akong gipati sa kung nakita ka ganina. Gagihagkan ka ni Dr. Nandi. Please. Tubagan na ako mga pangutan. Ano ba hilom ko? Gitawgan mo ba ang doktor o gipaanhi? Imposible ka na mahitabo. Kung mauna, miabot lang siya. O gihagkan ka, mo ba? May gipangutan na lang siya nako. Unsa kini? Roger, may mo pagkalimtan na lang nato ang nahitabo karang gabi na. Mali huna-huna nga wa ko tawga ang doktor. Wa ko magdahom nga mutunga siya dinhi. Unsa iyang gipangutanan nimo? Kada ang gusto ko mahibawan. Kaya posible kayo mutunga siya din kung dili pa bugat ang maong pangutana. Roger, Nganong naglisod kag tubag? tungod kay bisan si Dr. Rinante. Wa na ko tubaga sa iyahang pangutana. Pues ako isultihin siya pangutana. Nangutana siya kung unsa akong gibati sa gabi nga nahitabo mi. Nangutana siya ni mo, anak. Oo. Ugwa ni mo siya sultis tinuod mong gibati. Nga nalipay ka. Tuwag siya katapusan. Ang lalaki, kasahilom, imong gibahal. Naangkon mo na gyud. May mo pagdili ka mo sultian na, Roger. Maunay tinuod, di ba? Nalipay ka sa itabo ninyo. Tungod kay dili tinuod ka kwarta ang nakaingon nga misugot ka. Nga mahimong inahan sa anak ni Dr. Rinante. Kung dili, tungod kay mahal mo siya. Roger, please. Please. Dili na ta mag-iskot sa nahitabo karon. Inalang ato ang hisgutan. Dali. Tungod kay dili lalim ang nakita ko. Misugot ka nga hagkan ka niya. Roger. Sa ikaduhang higayon, misugot ka. Nga mahikap ka sa doktor. No! No, dili ka na tinuod. Nagalitan ko. Huwag ko magtuo nga iyang katubuhaton. Wa, Roger. Nahibaw ka mag... Nganong iya itong gibuhat? Ha? Dali. Wa. O dili sa ko gusto mahibaw. Kinala mahibaw ka. Pero maglikay ka. Kay minyo siya. Roger. Inanay ng na-interes si Dr. Rinante ni mo. Nahibaw ko nga sa ilong. Nagkunauna siya. Kung may higayon pa bang maangkon ka niya pag-usap. Ilom, Roger! Please! Dili ko gusto mamati ang imong mga gipanulti. Kinala ako isulti ang akong gikadlukan, Talia. O kung sama ko na imong gikahadlukan, ha? Nahadlo ko nga mabuhi pagbalik ang kainit sa mong gugma ni Dr. Rinante. Tungod siya paghawak ni mo karong gabi una. Roger. Kung maumang ka na mong gibati, Talia, mohangyaw na ko. Nga patya na. Patya na. Aron dili madisgrasya si Dr. Rinante. Roger. Nga nang di ba yung kamusultis tinuod ha? Kinsa'y nagparigla ni mo. Mahimo ba, Erika?
Dili anta maglalis, anak. Ako ning sa... Kung anong misuroy ko sa Lang Beach. No! Di ni imong sa! Doon na gyud akong hinungdan kung nganong gipariglahan ka. Please, Erika, please. Matug na ta. Gabiin na, oh. Huwag mo ata magsulti bahay na. Okay. Okay. Matog na ta. Ang imong tambal. Imo na nainom. Mana. Dali na. Matug na ta. Ginoo pa silo ako. Pero niligid bawas kung nauna ako nakita kagabi. Gihagkan ni Dr. Rinante si Teria. Kalabad sa kung Roger? Oh. Ma'am Erika. Ni amo balhin din hinga beach? Oh. Umayo kini ako, ma'am. Muhangyo lang ko nimo. Nga hipusan ng imo bana. Wait. Nasuko ka kang Renan? Oo. Nasuko ko niya. Good man. Ikaw ang mikulatan niya gabi. Ha? Nganong gikulatan ni mo ang akong pana, Roger? Tungod kay iyang giatakan ang akong katungod. Bastos yung pagkadoktor. Unsa? May mo bang masulti ka na lang sa tinuod? Kung unsay nasukan mo sa kumbana? Sorry lang, ma'am. Pero sa iyang gibuhat, nawa ang tanang kong respeto niya. Og ingna siya, nga dili na siya muduol kang taliya. Unsa? Kaya nga naman day ha? O sabi na hitabo ha? Miduol ba day sa rinati kang taliya? Sobra pas pagduol ang gibuhat kang taliya. Kaya nga naman laki. Unsay na hitabo? Gihagkan niya si taliya. Unsa? Wa ka magtuo magkahimo ni ning imong bana. Doktor maunta siya. Og nga nung yung gihagkan si Talaya. Diin ka man di ay. Natuog ko. Naabdan na ako nga gihagkan niya si taliya. Mamadlungan ng imong bana, ma'am. Kasunod na taon mi si taliya. Sa sunod, nga muduol pa siya kang taliya. Makatilaw na gid siya sa akong kasuko. Gihagkan ni Rinante si Talaya. Wa ko magbakak nimo. Nakita gid duha ko ka mga mata. Mao nga sorry na lang nga nakulatahan ako si Dr. Rinante. Tinuod ka, Juno? Sa'yo nga may lakaw sa Amerika? Lagi. Burang kintong itong lakaw. Hinay sa hospital sila kwartong doknante. Uy, ala. Asa man ka to siya, no? Andam na naman atong pamahaw. Aw, maguwat kita ng Mamarika. Yalang, Ah, Dino, Dok. nakita mo ni Erika? Lakaw tong sa'yo, Dok. Asam ko na siya paingon. Nagasulti ba mo? Wa may kasulti, Dok. Wa kay siya naman siya murag sa tan-aw nako ba kay wa man siya makabantay nako no. Sa tan-aw nako nga wa sad siya kabantay nako. Ako ko kabantay niya. Pero lakaw gid siya. Murag mag-atik-atik ba. Ah, di ay. Oh. Nagsakay ba siya sa sakyanan? Wa, Dok. Uto ka matubodong sa may bayon. Mau ba? Base nagpahangilan to sa Amerika, Dok. Ogo sige sulti ni Talaya ni mo. Misulti ba siya kung nga gihagkan siya ni Rinante? Pasinog siyang nag-una-una sa kumbana? Wa magkabantay si taliya sa plano ni Dr. Rinante. Pero nga nung nahibaw man siya nga ni amo din Oh. Nanilan ti kalina mo si Dr. Rinante. Mao nga badlunga gid siya, Ma'am Erika. Sa dili pa ko siya mahinaykan. Wabagit masulti si Talaya ni mo.
bahin sa lang relasyon ni Renante. Wa sila relasyon, ma'am. Mituo ko sa gisulti ni Talia. Pero nga nang gihagkan man siya sa kumbana. Ambot lang, ma'am. Kung sa'yo nasul sa utok si Umbana. Pagkisulti lang yun sa doktor ni Nanti, ma'am. Nga dili na ko gustong mapadool pa siya kang Talia. Dili kay nga kumbana lang ang angayan ni mo pahimangnoan, Roger. Lakip ka na si Talia. Disiplina sab siya. Kinahanglang muli kay sab siya sa kumbana. Ingna si doktor ni Nanti, ma'am. Ngay respeto ang among umaabot ka kasal ni Talia. Renante, nausa na nauni mo. Wani kaso pa. Gipariliglahan ako. Diin man sa makapariglahi. Kadako nung hubag niya ng imong agtang. Renante, may gitago ka na kung siya. Pa. Nag-anam kabugat ang akong gibati karon. Wa na ko makasabot na ko. Ang unsang wa ni mo masabti. Ang tanang nahitabo pa. Si Erika, si Baby Renan, ug si Talia. Nganong naapil man si Talia sa nakahasol ni mo, Renante? Inahan siya sa akong anak pa. Natural nga mahasol ko. Renante, papasa si mo nauna si Talia. Kalimti nga siya ang inahan si mo anak. Dili man tingalin na ako mahimo pa. O sibot mong ipasabot. May pagbati ka na kan Talia? No. Dili na mo ibot na kong ipasabot pa. Ambot pa. Mahimo ba ba? Di lang nung nata maghiskot ang butanga. Pangitaon ko na si Erika. Wa. Wa di ay siya din niyo. Milakaw ko nun paingon sa baybayon. Ako na nga pason pa. Nagluyar ba to? Kalapad sa ko. Hubag pandinig ako mga mata. Si Roger. Naunsa naman ka si Roger. Nasto ko pa ka siya kang doktor Renante. Pahitaon ako siya sa kawas. Nautuhan ko sa kong pagmatada. Mayo kitang bata ka na. Andam na ito pamahaw. Sa'yo day kang nagmata. Wa ako makatok. Roger, sorry. Sorry. Ngano na ngayo kag sorry. Sorry sa nahitabo. Uwa na lang dayon ta kumutubay sa pagpakigsulti kang Dr. Renante. Diba? Naitabo ng tanan. Muhangyo ko nimo nga ayaw na gud pagsukot nga hikapon ka ni Dr. Renante. Mao ibutang si mong nahuna Talia nga. Minyo na siya. Ug kasluno na ta. Oo, Roger. Ako ka natimanan. Ako na ang muli kay kang Dr. Renante. Gihagkan ni Renante si Talia. Iya siyang gihagkan. Kung mao na, may pagbati sa tingali siya kang Talia. Ug wa lang ko makabantay ni ini.
Basinog. Basinog ako rin ilang gibuang. Basinog. Oh, anong niyam ka din sa baybayon? Mahimo pagsultihan ko nimo sa tinuod rin, ante. Sa unsa, Erika? Unsa man. Ako ra ba'y giilad ninyo ni Talia? Unsa? Unsa kay? Giilad lang ko ninyo, no? Doon nagatingali mo yung relasyon, no? Mga misugot siyang mahimong inahan sa imong anak sa hilom. Erika, Tingali gihimo lang ko ninyong buang, no? No! Aron dili mo mailhan nga doon na mo yung relasyon. Erika, unsa ko nang imong ipanulti? Klaro kaayo. Klaro kaayo nga mauna ang rason nga misugot si Talia nga mamahimong inahan sa imong anak. Giilad tingali ko ninyong daan. Erika, wa ka na mo ilara. O kanwa pa! Nga nung misugot siya nga mamahimong inahan sa imong anak. Ha? Nga nung rin, ante! Dili sa'yo na nga akong ipabuhat ni Talia, di ba? Gihimo na ko siyang duplicate na ako. Erika, unsa man ang imong ipanulti? Ako rin yung giilad. Giilad ko ninyo. Naibaw ka na dahing daan nga si Talia ang inahan sa imong anak. Pero gipatuo ko ni mo nga wa ka mahibaw. Erika, kalma. Dili tunood nang naas imong hunahuna. Kundi pa tinuod ang akong pagduda. Ano man? Yan ang gihagkan mo si Talia. Kung dili pa tinuod, nga nung gihagkan mo siya gabi Ah, Hindi ka magkasumpay sa akong gisulti. Kay tinuod, di ba? Nabunog ka gabi tungod kagikulata ka ni Roger. Tungod kinabdan mong duha si Talia nga nagahawak. Erika, kuan ka. Ayaw nagpamakak. Nagasulti mi si Roger. O siyang misulti na ako nga naabtan mo niya si Talia nga nagahawak. Traidor mo! Mga traidor mo! Gusto si Roger sa inakita. Pero sayop mo sa inyong gituhuan. Akong sa ang tanan. Ugway labot si Talia. Imong sa? Imo rang sa? Imo lang gihapong labanan si Talia? Ako siyang gihagkan nga way pagtugot gikan niya. O ganun imo ka nakibuhat, ha? Tungod kay Tungod kay unsa? Tungod kay in love ka niya, sukad pa ka ni Anto? Sukad pa sa sunugdanan, mao ba? Dili, Erika. Gusto lang akong tugkaron. Kung anong misugot siyang may mahitabo na... Ayaw kang patuwa, anak! Erika, wa ko makasaan nimo sa unang panahon. Pero sa dihang nahibaw ko nga si Talia ang inahan sa akong anak. Wa ko kasabot sa akong gibati. Nigamit kag katabang aron lang makabaton tag anak. Gitintal mo siya kwarta, Erika. Pero nga no laging gihagkan ni mo siya gabi Rinantin si nagtukmod ni mo, kana ang tubaga. Erika, di na ta maghiskot ni Talia. Nga naman, abi kay mamatay naman ko. Mangita ka ng ikapulis akong dapit, ha? No, Erika. Ayaw pa guna-una, anak, God. Mamauli na ta, Talia. Okay. Kung mo imong gusto. Oh, sorry nga. Nga naguba ang atong bakasyon, Roger. Buwan ni kaso, Talia. Pero usbon ko. Usbon ko sa pagsulti nimo. Wa ko manghagit ni Dr. Renante aron mahagkan ko niya. Tuhuan tikas pagkakaroon. Okay. Si Dr. Renante ang tunay hunahuna nga hagkan ka.
Ako na nagidawat. Bisan ko nahadlo ko. Nahadlok sa unsa. Nahadlo ko nga. Nga dili may na yun ang atong kasal, Talia. Roger, ayaw kahadlok ka dili mahinayon ang atong kasal. Talia, layo ra kay ko ikumparan ni Dr. Rinante. Diha sa imong kasing-kasing. Ug ang iyang hawak, usa ka na kontentasyon. Nga mausab ang imong unahuna. Roger, isaad ko. Dili na mahitabong mausap pa nga ako una-una. Ikaw na ang mamahimo kong pana. Ikaw na, Roger. Manginaot kong imong barugan ka ng imong gisaad. Talia. Ako ka ng barugan, Roger. Dili mahitabong magpakasal pa ko sa lain. Ikaw ang mamahimo kong pana, Roger. Ako ka ng isaad Salamat. kanimo. Salamat. Mahal kayo, Tika Talia. Mahal yun kayo. Og dili ko musugot ka mawa ka pa sa kong kinabuhi. Dili. Oh, hinoon. Himatyo naman gud ko. Mahimo na ka mga damdaan sa ako kamatayon. Erika, dakong sayop ka ng nasi mo una-una. Iguba mo ang atong bakasyon, Renante. Maudi ay nga niya sila din Imo day tingaling ipahibaw si Tali nga anhil mo din mag-abot. Erika, husto na gud. Pulo sayop ng nasi mo una-una. Dili mahitabong masayop ko. Nasayop ka na sa unang mga higayon, Erika. Nasayop ka sa imong paghimo ni Talia nga inahan sa kong anak. Renante. Usa ayaw na pag-una-una bisan unsa. Aron mahiluna ka. Manglarga tas gawas. Adto ka magpa-opera. Mamasinta nga maayo ka pa ni anang imong sakit. Erika, love. Ayaw na guna-una ang hitabo gabi. Ako tong sa... Dili na mawa sa kong una-una. Imo siyang gihagkan. Bisag ko makakita sa akto pero sa reaksyon ni Roger nga gikulata ka sa kasuko. Nakita ko ang nakita ni Roger. Erika, sorry. Sorry, okay? Nabuhat na ko ni Talia nga hagkan siya. Aron mahibaw ko kung unsay iyang tinuod nga gibati. Kung anong interesado ka mang mahibaw sa gibati ni Talia. Ambot. Ambot. Wa ko kasabot. Sorry. Sorry kayo. Dili na nato gubon ang atong adlaw. Please. I'm sorry. Okay. Okay. Gipasaylo na ta ka. Salamat. Mahal ti ka, Erika. Mahal gid kayo. Talia, may nahuna-hunaan ko. Unsa ka na, Roger? Gusto kong madali ang atong kasal. Ha? Gusto ko nga magpakasal ta sa huwis una. Una ang simbahan. Di na ko masugot nga hatagan paghigayon ang ubang tao. Nga ilugon kang gikan ako, Talia. Roger, kinalang mustalik ka na ako. Ang kasal sa simbahan na ang aton dalion. Haba? Roger, wala makababag pa sa atong kasal. Talia. Kaluoy sa akong asawa.
unsa man akong nabuhat. Nganong ako magyong gihagkan si Talia. Ug unsa man akong gibating anak kan Talia. Dili man ni masabot. Dok! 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 Si Murika, Dok! Si Gino? Murika! Ha? Naunsa man si Amerika nimo? Nilakaw! Nang mag-abot ako ng musbay! Unsa? Ang problema, Dok, kay gibit-bit ang bata! Unsa? Gino, hain mo sila lang. Kwan, kaning murag do atos gawasot, Dok, disod! Unsa pa may laing gisulti ni Erika? Wa naman kuno, Dok, wa naman kuno. Sila lang man tao iyang gistoryahan nga mlakaw siya. Hain mo sila lang. Dok, wadyo ko saan ni Dok. Pagmata na ko, diha na sa among kwarto sa Amerika. Iyan ang gilisan sa baby Rinan. Unsa? Nya. Unsa may gisulti? Moto, nakutaw siya gatas. Gialsa niya ang backpack ni baby Rinan. Nya, mingon siyang mag-abot na lang ko ng musbay. Tawagan ako siya. Nera miya cellphone, Dok, ko iya magibilin. Ginoo ko. Unsa magkahin na suot sa hunang huna ni Erika? Dok, kwan, basig, wa ka tumununog daw tan, Dok. Dili lang unta siya maghunahuna. Hindi imposible, ko imposible, biya na pagkababae mong sawa. Dili na mahimo. Kinahanglan mahibaw ta kung asa sila paingon. Si Erika ug baby Renan. Kana. Makiksulti ka na ako, baby Renan. Nahibaw ka ba kung unsa ka ka-importante sa mga tao sa imong pahipot? Grabe. Ikaw ang sentro sa tanang kupa. Dili tod ako ang imong inahan. Pero ako ang tag-iyan mo. Kay dili ka matawin kalibutan na kung dili patungod na ako. Papa? Nangita pa mi ni Erika. Mo check out na ba? Ano man? Milakaw si Erika. O gida si baby Renan. Unsa? Iyan natin nga yung gisuro yung bata. Rinante. Lain ang niya sa kunahuna pa. Nasuko og nahiubo si Erika na ako gabi eh. Tungod kay Tungod kay unsa, Rinante. na makakuniya pa. Gipatuo ko siya nga gipariglahan ko. Mao nga bunog ko nga miabot din eh. Unsa man ay tinuod, Rinante? Ha? Unsa? Ang tinuod pa. Nakikita ko ni Talia. Kay niya sila si Roger din eh. Unsa? Unya? Unsa may natabo? Ang nahitabo kay nahagkan ko si Talia og naabtan ko ni Roger. O ganong imo sa nagibuhat? Ambot pa. Ang konon ko nakasa ko sa hunang-huna og sa buhat. Pero wa ko makasabot na ako pa. Ambot kanong ako to nagbuhat. May katurungan sa diay nga masuko ang imong asawa. Nagsuri na ko ni Erika pa. Pero milakaw siya da si Bebe Renan. Kinuo ko. Sige, pangitaas siya. Basin og ang bata, iyang gamiton aron pasakitan mong duwa sa Italia. Dili lang unta ka na niya buhaton pa. Rinante, lahi nga pagkabay si Erika. Daghan sa gihimong imposible sa inyong kinabuhi. Musa, way katarungan nga di siya makabuhat o mga butang nga imposible karon. So may akong buhaton karon. Tawga. Wa niya dadang niya cellphone. Musa, Gituyo na niya pagbilin. pero masakiton siya. Di galing maunsa ang bata. Basin ko niya ning yamong bata. Ginoo ko. Anilang una ta din sa hotel, baby Renan, ha? Kita nga panding karon. Kay wa pa mahibaw si Mami Erika kung unsa yung buhaton. Sige, tutoy na. Kay mamalitag makaon na to karon. Ha ba?
Gwapo ka man di ay kaayo. Karon pa ko makatutok og maayo nimo. Oh. Gihikap nimo ang akong aping. Mila ka na gyud ay nako nga imong mami no. Sabi mo, kunwa pa lang unta ko'y cancer. Dili unta ko magkulog sa Manili. Nalipay unta kaayo ko. Kumplito na nga to pamilya. Pero mamatay na ko. Mamatay na ko, baby. Erika! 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 Baby Renan! Hain mo! Wa sila din sa bahay. Ginoo ko. Haim ka, dad, ani Erika si Baby Renan. Dok! Dok! Luyar ba siya? Ako isang butis mo yun, Dok. Huwag kita dito. Huwag yun. Dok, wasag kita sa mga kwarto, Dok. Nagkasiguro ko nga dili pa itong mapauli din si Erika rin natin. Dili mahimo pa. Tuwa rin yung si Baby Renan. Dili siya makaantos og bantay ini. Kinahanglan mo uli siya. Dili mahimong iamong niya nga akong anak sa iyang kahiubos nako. Ako ang nakasa niya. Nasayod ka pa, Baby Renan? Giyakan sa imong papa ang imong mama. Huwag sakit kayo nga kong dugahan. Pero ako'y mahimo kay matyon ako. Pero sa dili pa ko mamatay, magpanting ta, ha? Gusto kong makabatsyag kung unsa gyud ang usa ka inahan. La la la, la la la, la la la, la la. Talia? Natawagan na akong kailan ako pari. Ha? Ato ta sa yan simbahan magpakasal. Okay, ikaw may baw, Roger. Ikaw na'y bahala sa tong kasal. Salamat. Ugma, mamauli ta sa bukid. Magsulti na ko nila ni Lolo ug Lola bahin sa tong kasal. Oo, sige. Mamayan ko sa inyo, ugma, Talia. Ginoo ko. Nakontak na nako ang tanan na mong kaila ni Erika. Pero, way nahibaw kung hain siya. Dok, ako rin nabot ang tanang mga butike, Dok. Huwag yung sa Amerika dito sa bibirinan, ay. Ginoo ko. Hain maka si Erika. Ha, Dok, yun Anong ko. gitama niya ang bata? Huwag yun, Dok. Gabiin na rin ba? Huwag ka to sila mulay at bridge, no? Ayaw pa hunahunaan na, Gino. Kinahanglan makita na to sila. Nagkatugmaday ko. Baby Renan? Ano nagkila ka man? Gigutom ka? Baby, ikaw lang ang unong nako karon sa akong mga kasakitan. Sige na. Tutoy na. Baby, hilom na. Hilom na. Nalipong ang ko. Hilom.
Hindi ko makainom sa kong tambal. Kadiyot lang. Baby, kadiyot lang. Moinom na ako sa kong tambal. Kadali lang. Kadali lang. Kadiyot agit kayo, baby. Baby, ayaw pagkamang paingon sa puldahan. Wat ako. Moinom lang kong kadiyot sa kong tambal kay nalipong ko. Dok, asan mo sa tanim ngitang Amerika? Wa ko mahibaw, Gino. Pero, nabalakagod ko sa posibleng buhato ni Erika. Pida, Dok, no? Masakit ra ba tao siya? Saon lang kung takihon to siya. Luya kay to. Makahuna-huna lang unta siya sa pagpauli. Ano kag iya sa gidas bibirin ng taon? Ay, paingon-ingon pa siya nga mag-abot lang tas bay? Ako gud ang sadaan ini. Ako gud, Gino. Kung ano basulon ni mo uling tao na? Nga maom na batasan mo Amerika, butbuot. Nakasa ko ni Erika sa milabayng gabi, Gino. Oo, sa? Oo, sa isa ni mo niya, Dok. Gihagkan ako si Talia. Ay! Kung sapit kong bangga na. Unsa day? Namura. Pasti lang, Dok. Ganun sa tao gagkan sa liyoy. Miyak tunay ka kay. Sa gibalhinan nilang bitsisod kay bukis ka. Oh, Gino. Ala, no? Dito ko. Ug ambot. Ambot nga nung nahagkan ako siya. Ug mao ni naabtan ni Roger. Mao nga gikulata ko niya. Tamisa kag ngabil talihan ak no. Nana mo rin gidangat ron ani, Dok. Mao nga ako giningsa. Awi mo tuod yun sa tanan, Dok. Why lali sa anoy? Ang kuya ron ani, Dok, no? Is bibirinan mo himong tarong Amerika. Basin og lumsan ro tong bata. Dili lang unta na nibuhat ng Gino. Dili lang unta. Okay na ko, baby Renan. Huwag na ko malipong. Oh, nga pang anak ka manggit sa pultahan. Dali, tiripi. Uy, nagpupo di ay ka. Mong mihila ka. Kadiyot ilisan na ka kaya para kadiyot lang. Ato na lang ta sa CR. Malikot na lang ka. Naon sa ko. Gikulbaan naman sa kong maayo. Talia? Ano ka magkabato? Gikulbaan naman sa ko, Roger. Ano sa gana? Ambot lang. Miinom ka bagong kape ka din na. Dili, lahi gid ang akong gipati. Lahi nga kulpa. Naon sa maka si Baby Renan. Nagat sa bana. Okay lagi mo anak dito silang kamot ni Ma'am Erika. Roger, sabta lang una ko karon. Ingon inilagi tingali ang usa ka inahan. Doon na kayo mga higayon nga makahinumdum ka sa imong anak. Ay kalimot. Siyam kabuhan siya nga diri sa akong sapakan. Ug sud sa siyam kabuhan, konektado kami sa usag-usaw. Nagkasabot ko. Pero, kung magkasalata, kung makabatong tagkawalingon na itong mga anak, kinahanglang hingpitan mong kalimtan si Bibirinan. Oh, Roger, ako ka na buhaton. Salamat. Katuog na. Okay. Musod na ko sa kong kwarto. Talia. Kinalang kalimtan mo na imong kagahapon uban kang doktor nanti. Please, Talia. Wow! Mara din imong kihilakan. Kay nahugong imong sampot. Sorry ha. Wadain ko magkasabot si mong gusto. Gikan karon, tun-anan akong tanan nimong gusto.
Kay ikaw maunong na ako hangtod sa katapusang yugto sa akong kinabuhi, baby Renan. Salamat. Salamat sa tamis mong pahiyom, Renan. Sige na, sleep na. Kay gapiin na. Inuo ko. Asa magin ako pangitaon si Erika. Oh, saan naman balita, Renante? Pa, huwag na mo matultuli si Erika. Nabala ka na kay ko pa. Masakiton siya o niya, nagdasig bata. Nausa naman ang asawa mo eh. Bisan usa naman lang ang musol sa unya na. Anong ka na man siya ang imong naasawa? Pa, asawa na ko si Erika. Kinahanglang dawato na nato. O kinahanglang sabto nato siya karon. Karong panahon na. Gisakitan siya sa iyang nahibawan nga gihagkan ko si Talia. Mangutan ako, Renante. Unsa man gid ang imong gibati karon para kang Talia? Oh. Ha? Pa, Ang tinuod ng isulti, ha? pa, Giilisan mo na ba ang imong asawa diha sa imong kasing-kasing? wa pa, wa. Mahal pagyapon ako si Erika. Pero doon lang ko'y dili masabtan nga gibati karon ka Talia pa. Dili ma-explain nga pagbati. Kung unsa man ni pa, kinalang ako ni papason. Kinahanglan yun. Kay kasununos si Talia. Dili mahimo makasamo ka sa iyang kinabuhi. Dok! Niya na ang pamantalaan niya imong gipapalit, oh. Unsa may mga balita diha lang. Ay, bahay namin nag-drugs, Dok, oy. O mga politiko. Wa man dili balita bahay ni Ma'am Erika. Kinalang bakitan si Erika, Renante. Panuhol ang mga tao nga mangita sa imong asawag anak. Baby Renan, mamalita din sa mall, ha? Oh, shh, ayok pa mong kagana mga gifile nga tinda. Ma'am, asa imo? Uy, hala ka cute sa baby. Kagwapo. Gwapo man agad ang papagod. Liwat man sa dinimo, ma'am. Ha? Mao ba? Liwat siya na ako? Imo man ang iyang mata. Ha? Tinuod ka? Oh, natural. Ako gud ang inahan. Mamalit ko gamit niya, day. Unya, nagdali ko maong tabangi ko, please. Sure. O sa mang gamitan niya ang imong paliton? Tanan nga kinahanglan niya. Diaper. Basta tanan. Tanang mga ilisan. Daghang ilisan. Dari palihog dong. Ipahimutan na diri sa kamang mga pinalit sa akong anak. Okay, ma'am. Anak, atong unahon nag-abli ang imong mga duwaan, ha? Ginoo ko. Upat ka adlaw na nga, wa mo pa uli si Erika. Unsa ba akong buhaton ni? Dok, asam rutaan eh. Uman ta dito sa agent nga nangita Ma'am Rika. Wado na sa bahay ni Roger. Magusap na dito, Dok. May katungod si Talia nga mahibaw nga nawa ang among anak. Uy, kadelikado ko na ng plano ni mo. Ay, sporbida. Masuko siya ni mo, ana. Tingaling mapusilan yung kang Roger kung pakita at Talia dito. May murag dili ko mapakita niya, Gino. Ha? Uy, saan pagkibaw Talia ng wag tang yang anak? Kung di kang pakita ni Abe. Wa man tayo number niya sa iyahang kinig-ilis mo siyang number siyang cellphone. Nahibaw na ko sa atong buhaton. Mupaulit ni ko sa among bukid. Usa na kay kahimtang nila ni Lolo ug Lola. Nagsikir magpadaan nila kwarta. Talia? Ready naman tayo mapaulit sa inyo.
Magapit lang tag sinugatan sa mga tiguang. Mao sa nini asa kong una-una, Roger. May nang malipay sila makakita na ako. Tiyaw na pag-ipaki na mo diha. Ako na maabli sa pultahan. Sige. Kay magkuha sa gusa kong mga gamit sa pangkaligo sa banyo. Kinsam ka ning nanuktok. Abot ang silingan. Maayong adlaw kanimo, Roger do. Kaila pa ka nako do. Nganong niya ka? Wa ka ba mahibaw? Nga dili ako gustong doon na usal niyo mapakita kang taliya. Kaya nagpapas pa siya anam ninyong tanan sa iya kinabuhi. Emergency man ni Roger. Kinahang lang may baw siya. Sinom! Lakaw na. Ayaw na may pabati ako sa emergency ng imong gingon. Lakaw na! Dok, sir! Dok! Oy, samang tao kang lambahan mo ko doon sa pultahan, oy! Kanong niya man siya. Roger? Roger, unsa to lago mo sa pultahan? Ano tugi ka no? Sige na taliya. Balik na sa mong kwarto. Pasig, doon na pa kinalimtan. Og sosyong bag. Sige na. Naman lagi nanuktok. Day, Lia! Talia! Na, kanya soday! Toho! Tingog ka ron ni Chino. Siya ang nanuktok? Ayaw siya tagda taliya. Ayaw siya pamatia. Day, Talia, day! Na, kanya soday! Tingog ka ron ni Chino, Roger. Taliya, kung gusto ka magalimot siya mong anak, kinalang kalimutan mo sa mga taong naglibot niya. Day, Talia! Tubang ako, day! Day! Doon ako importante ni mo insulti! Tubang ako! Roger, doon ako na si importanteng isulti Ayaw siya pamatia. Dali, ato tabagi sa luyo. Mamiyata din eh. Dali. Emerhensya, day! Emerhensya! Roger, may emergency siyang isulti. Kailangan tubangon ko si Chino. Taliya, dili ka magamove on na ng kalaki, ha? Kung magigsulti ka pa, bisan hain nila. Day! Roger. Day, Talia! Bahay ni Baby Rinan, day! Bahay ko na ni Bibi Rinan, Roger. Kailangan mahibaw ko unsay problema sa akong anak. Taliya, kinalang kalimtan ni mga imong anak. No! Pagi ako. Day! Chino, saan tapo ni Bibi Rinan? Salamat ang gisulti nyo ka na ko. Nagisugo kung doon ng titaon ni Dok. Ba nga pasultihan ka nga upat na kaadlanawan. Bibir ng taon. Si Mabrika. Unsa? Tinuod ba nang isulti ni mo, Chino? Kita ni Ma'am Erika si Bibi Rinan? Okay naman tingaling na doon ni bata. Kaya iya naman yung anak. Okay lagi kung nangihit pa. Unya, ni ubos ba itong doktor taon. Kaya diba man siyang yag ka ni doktor si Talia. Tinuod ka, Chino? Naibaw si Ma'am Erika nga. Nabaw na day. Nabaw na siya. Kinuo ko. Umuti hinungdan nga gidaan niya taon ni Mamerika si Bibir Nanday. Una sila nawa dito sa beach resort day. Una silang nawa dito. Mahimo pag di na nyo hasulong si Talia bahit na ng butanga. Anong problema, ha? Kwartahan na strukturin nanti. Sila pa sa bata na. Total, iya bang asawa may daa sa bata? Oo, nangita bitaw may taon nila ni Mamerika o di bibirin ng taon. Doon naman galing mag-hire nga detective si Dr. Nanti taon. Namutabang pagitan bibirin nan. Una, araman din na. Unya, nganong inyo pa mahasulong si Talia? Di, nga man Dr. Nanti may katungod taon may bawal sa diya. Sila itabos bata kay nahan man siya. Gitugyan na ni Talia ang bata nila. Mutabang tagpangita sa kong anak, Roger. Talia, pero naplano na to ang tanan nga matutas niyo bukid. Sa pagbabayan ako nimo. Mas importanteng makita ng akong anak, Roger. Busa, mutabang tagpangita nila ni Ma'am Erika o ni Bibi Renan. Kay nahadlok ko. Nahadlok ko nun sa buhaton ni Ma'am Erika sa akong anak. Nadlok mga ni Biday nga may layad na to sa breed. Nakuyog ang bata. No! No, Gino! Dili lang unta ka na may buhaton ni Ma'am Erika. Dili lang unta. Roger, please. Ato pa itaon si Ma'am Erika o si Bibi Renan. Please! Dok! Dok! Unsa na, Gino? Nagasulti mo si Talia? Oh, Dok, nahibaw na siya nga missing si Mamerika o ang bata taon ang inyong anak ni Talia. Oo niya. Oh, to ang Unsa may reaksyon ni Talia? mura na 30 taon sa kabalaka nga na-missing si Mamerika si Bibi Renan. Gino, malakaw na ta.
Asa naman sa tadok? Susihon ta ang tanang hotel dinhi sa syudad. Ha? Susihon, Dok? Asa man taong mga hotela, Dok? Ha? Asa mga hotela? Unsa man taong hotela atong mga suri-suruyo taon? Nagtuo ko nga mi-check-in og hotel si Erika. Uban kang baby rinan. Ay, pastilan ni Ma'am Rika. Unsa man tayo na taos utong taon ni Ma'am Rika nga iya man taon ni gibuhat? Aw, di sa nalim sa diyang kahimtang karon. Dali na, Gino. Ay napagdagan og sulti diha. Pangitaon na nato sa mga hotel si Erika og baby rinan. Talia? Talia, asa naman ka? Pangitaon ko nga ako, anak Roger. Pangitaon ko si Ma'am Erica. Wala ganun ta siya na utang gibuhat sa akong anak. Wala ganun ta. Kay mga hinalang kung daano pasaylo sa Ginoo. Talia, Makabuhat siya kong dautan niya. Talia, kalma lang. Dili na ni madagalma, Roger. Akong anak nang nag-ungaw sa kakuyaw. Nasuko si Ma'am Erica ka Dr. Renante ug dako. Posible nga iyang among anak. Okay. Ato pagkitaon si Ma'am Erika. Pero magunaon na ta kung asa na to siya pagkitaon. Ginoo ko. Walang ta siya daw tambuhatan sa akong anak. Walang Sige, utar. dali na. Malakaw na ta. Baby Renan, tanaw ha. Daghang tao, no? Yay! Daghang duaan. Saman, gusto kang maduwa? Sige. Musod na ng duaanan, ha? Nga daghang bata. Hinay lang. Madagma ka. Baby, kaniyot lang. Uy! Ay! Unsa man ka? Nga di ba ka magtanaw sa gianan? Di mo man ginasmagan ang akong anak? Sorry, ma'am. Ay, pagtanga! Taghang bata din, letche! Baby Renan, ay masakit ha. Dali. Ali ni Mami. Ali, hag ni Mami. Sorry, gid kayo, ma'am. Sa sunod, ayaw pagdanghag. Oh, Ma'am. Okay ka lang? Ambi, ako tanawon si baby, ay, ma'am. pakikap sa akong anak! Baby Renan, dali, baby. Musuta ng duanan. Hilam na lablab, ha? Ma'am, Nihilam na akong pangga. Dali, magduwa ta. Dok, pila na gud ka mga hotel atong ipanaka, Dok. Nya, awa man gyud sa Ma'am Erika. Dili ta mohonong, Gino. Kinahanglan makita na to siya. Maitang manawag tao tong isugo ni mus pagpangita tao nila, Dok, oy. Daghan sila nga nangita, Gino. Pero, mangita sa tagato. Oy. Ang detective na ni. Hello? Unsa? Hain? Sa mall? Asa nga mall? Okay. Sige. Muadto mi karon dayot sa mall. O naming makaabot dito. Sige. Sige, bye. Dok, ano to, Dok? Ano to, Dok? Gino, To, ato na sa mall. Sa SM. ha? Isim? Isim sa Happy Mart? To, dito si Erika, Dok. May nakakita ni Erika dito. Tana, Gino. Ato na sa mall. Ha? Nakitaan siya nga nagdaog bata. Ha? Okay, larga! Roger, asa man na ito pangitaon si Ma'am Erica? Wa man mahibawang iya mga motel kung hain siya. Wa naman dahil siya mo trabaho. Ay paginak. Ato may bawaan ko na. Hain si Ma'am Erika. Ako gyud sa dani ning tanan. Ako gyud. Mamasin lang ta. Kaya nakita lang ni Dr. Renante si Ma'am Erika. Kinala mahibaw ko sa ilang lakaw, Roger. Wala ko'y kontak ni Ma'am Erika. Talia. Basta. Pahitaon na to si Ma'am Erica. Gusto kong mahibaw kung giunsa na niya ang akong anak. Baby Renan, sige pagduwa lang na, ha? Duwa lang kay mo sandig lang ko dali. Wow! Nindot ang ball? Sige. Labaya si Mami sa ball.
Ala, naikogit si Mami. Bayo mula ba yung bula sa akong baby, oy. Baby, kisa ni Mami, bi. Baby. Nga nung karoon pa man tamag banding. Sa una pa unta to, no? Kahumot sa singot sa akong anak. Baby Renan, salamat ha. Nahimogit ko kung sa kainahan tungod mo. Salamat, baby. Excuse me, ma'am. Okay ka lang? Ha? Nga nung nakapangutana ka ni Ana. Kuan man gud, ma'am. Luspad ka kayo. Mura pag doon na kay gibati. May cancer ko. Ako lang gisuri ang akong baby. Gwapo kay sino. Ha? Cancer? May cancer yun ay ka, ma'am? Oo. Pero dili man nanakod ang cancer. Cancer sa tutoy. Stage 4. Uy. Ang imo ding bana, ma'am. Ayaw pagsaba sa akong bana. Nanipatrami. Aron ako masulo ang akong anak. Mao ba, ma'am? Gwapo kay nga akong anak, no? Hello, baby Renan. Smiley, Mami P. See? Happy kay nga akong anak mo. Bitaw, ma'am. Unsa man gusto kag tubig? No. Ayaw ka balakan ako. Okay ako. At iman na lang ng ubanan yung mga customer niya, ma'am. Baby, napay bula, oh. Ali. Gino, Dok. ikaw na ipangita ka parkingan ha. At tuunan ako ang giingon sa agent. Okay, Dok. Sige. May tag si Mamrika, nagitaw na ilan nakita, Dok, eh. Siya na lang unta. Ginoo ko. Si Eric ang lang unta kining nakitaan sa agent. Talia, manghuno na ta. Roger, dili mahimong muhunong tas papangita ni Ma'am Erika o ni Baby Renan. Talia, kinahanglan doon ay tumong ato papangita. Gusto na ko makabalita bahay nila. Nahadlo ko, Roger. Basin og doon na nagibuhat kinautan si Ma'am Erika kang Baby Renan. Nahadlo ko. Talia, Husto. Nahibaw na ko kung asa ta paingon. ha? Asa man ta? Sa Villa Palacio. Sa ilang bahay ni Dr. Renante. Unsa? Talia ay ka nagbuhat ha? Dili mo yung mapakita ka sa mga tao sa mong dapit. Labi na kang doktor nanti. Roger, kinabuhi sa kong anak-anak kataya ining higayon na. Kinalang mo balik ko sa akong gigikanan. Talia, Kung tinuoy ko ni mo kimahal, musalik ka na ko. O tabangan ko ni mo makita ng akong anak. Kana lang, Roger. Talia. Kung dili ka mo uban ako na ang muadto nga mag-inusara. No. Ubananti ka. Dili ka musugod ka magpadool ka sa bagaog na ngawa ko. Dali. Mga tuktag doon sa panimbahay ni Dr. Renante. Baby Renan. Sige, tuwa pa. Narang imong didi, oh. Ba, sige, gutom na ka. Drink ko na sa imong milk, ha? Naan pa kung gigutom ka. Dali, be. Sabak na ni Mami. Nara sa unahan ang duanan sa bata nga giingon sa agent nga kauban sa akong gisulat. Ikaw si Dr. Renante?
Ako. Akong kauban ni Sir Mando, Dok. Ako nakakita sa imong asawa o anak. Hain sila. Narado kay, sa sur sa diwaanan. Si Erika tuod ka. Wa may problema, Dok. Nagduwa raman sila. Gisabak ni Erika si Baby Renan nga nagtutoy. Ginoo, salamat nga nakita na ako sila. Salamat. Imo ba silang duulon, Dok? No. No. Salamat mo ha. Muadto na lang ko sa inyong opisina. Ako na'y bahala sa akong asawa. Okay, Dok. Sige, salamat. Kaluis akong asawa. Luspad kayo siya nga nagsabak ni Baby Renan. Nagpiyong ang iyang mga mata. Nga nagpatutoy sa akong anak. Pasagdan ko lang na sila. Huwag yun ay siya daotang una kang Baby Renan. Ginoo ko, salamat. Ano nahilom ka? Kung dili mo kaya mo ito magbalik diha, may mga mamiya na ta. Dili. Kinalang buhaton ako ang ayong buhaton. Tuhod og alang sa akong anak, Roger. Okay. Buhatag tanang gituan mo maayong buhaton. Ayaw lang kong kalimti sa panahon nga. Magkatubang na sa mo si Dr. Renante. Roger, niining higayon na. Pangayon ako gikan nimo ang tibuok mong pagsalig na ako. Please. Salamat. Dali na. Unsi, Kitang duha ang moatubang ni Dr. Renante. paubanon ko ni mo diya sa bilya. Oh. Pamanhonon na ka. O gusto kasi imong giingon. Kinala makasaksi ka sa tanang mahitabo sa among panag-atubang pagbalik ni Dr. Renante. Sige. Salamat, Talia. Dali na, Roger. Baby Renan. Happy kayo kung nakabanding ta. Ang nga sa una pa ni nato kipuhat. Husto di ay dili di ko ang ngayang manghigin mo. Kay ikaw lang makapabatsyang nako kung unsa ang sa katinuod nga inahan. Baby. Sige, pagtuwa lang diha, ha? Mupiyong lang ko gamay. Oo. Noon sa ba? Nga nung nagpasapak man ka na ako, ha? Gikapoy na katuwa. Sige, matugta kung gusto ka. Dali, dali. Sabakon ta ka. La, la, la. May ngit-ngit ang palipot. Baby. Kaluis akong asawa. Nagpiyong ang iyang mga mata. Nga nagsabak ni Baby Renan. Luspad kayo siya. Dok! Oh, meron lagi sila. Oo, yara! Gisabak, di ba malika si Dudong dati? Ay, Dudong dati naman, si Dudong rin iya gisabak. Di at susuanan, Dok. Ah, Dok, di ay. Gino, wadi siya daotang huna-huna kang Baby Renan. Bitaw, Dok. Karongon ta istorya, Dok. Kapit ako mulay at best brains mo, Amerika. Meron malinis, duwaan sa mga bata. Iyang gisuroy ang akong anak, Gino. Nakigbanding siya kang Baby Renan. Nausab ng Diyos maandok, no? Abi na to, magwala siya sa, o magbuhat siya dautan ba? Abi na to, magwild siya. Wa, madi ay. Gino, mito ay ang iyang liog. Hala! Uy! Sugdo na ako siya, Gino. Gino ko! Erika?
Erika? Nautsa mo ni siya. Bibirinan. Erika! Erika! Oy, sir. Naunsa naman na siya, oy. Wala man siya magliho. Miss, pasud lang akong kauban. Dadun na mo siya sa ospital. Ako ning asawa. Erika! Erika! Niantas tabagan sa Villa Palacio. Dali na, dali. Panuktok na. Dali. Ako na manuktok. No. Ako na. Dali. Kung dili ka ganahang matubang sa kagahapon, may mong mamiya ta din eh. No, dili, Roger. Kailan may bako kung naunsa na ang akong anak. Kung giunsa kini ni Ma'am Erika. Oy, hala. Talia, ikaw ni. Lalang, kumusta na? Unsa na balita, ha? Nahibaw na ba mo kung hain si Ma'am Erika ug ang akong anak? Kukuan, wa pamantahon, oy. Ito pa sa si Dr. Rinante o si Gino. Nagsikipagpangita ni Ma'am Erika o ni Baby Rinan. Kinuong ko. Unsa mo kay nahitabo sa kong baby? Ay, di naman na imong baby Talia, oy. Hangtod ba gabi, wagin mo ulit sila si Ma'am Erika? Wag yun. Ginoo ko. Talia, ikaw na. Sir Anton? Sir, masalo ako nga. Mitunob kong balik din sa inyo, sir. Pero gusto lang ko mahibaw ko na unsa na gyud si Ma'am Erika o si Baby Rinan. Dali, sunod mo na ako diri sa loan, Talia. Dok, ang iatake yun si Ma'am Erika siyang sakit. Gino, may grabe ang sakit ni Erika. Mamatay na siya, Dok. Like the stars in the night. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Gugmang Binilanggo. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Dalit ka nato sa RMN Drama. So this love I've Umuto ka listeners ang part 13 na good. Hapit na ni mahuman ka listeners. Kuan na lang ka part ang inyong paabuton. 14, 15, 16 ang final. Kaya ako naman yung gidibay-daan ba ang mga nabiling episode ako nang gibahin og katulo. So tag-as ni siya. Tag siyam kini siya karon siyam ni ka episode niya sa 14 siyam yapon unya sa 15 siyam yapon ug sa final 8 na. Igo gidivide lang na siya ba para di gyud ingog mamubo siya nagpaminaw ninyo kay ugahong tigi-tigihon gud mabtan pa mga pila ka part niya mugbo ra no manang ako jud gituyo og tag-as gidivide kog tinag-as para di mo magmahayas pagpaminaw no nya basa na ko sa comment dito ron kay daghan kay comment no. Si Lydia Ando, part 13 na Sir John, please, dalian nag-upload kay kanindot na jud pamation. Salamat. Salamat kay Lydia Ando no, sa pagpaabot aning drama ha. Mugid thrilling na, nindot na. No? Nindot na kayo. Unya si Cherpar, dyan na kay drama na rehas or kagulkor sa rehas. I-upload sa Pikas pero giundang kay wala daw sumpay basin sa tunga-tunga lang ang last episode.
I know dili ka motiwas kay dili ikaw ang nag-start sa drama, but sayang kay nice siya na drama dyan. Pamasin dahil i-upload nimo og an okay ra pod pag dili ma-upload. Pasensya kay Chirpano kay wala ko'y kopya ning kagulkol sa rihas, no? Si Radio Drama Bisaya lagi na ay kopya ni ba? Nya, ing matod pa niya kay diam to tigpaminaw masay ko siya. Mga kalisunod no tigpaminaw sa kang Radio Drama Bisaya, no? Kay na may mga drama niya nga wala sad ko ba maminaw sad ko. Nya kabasam ko comment ato nga ning reply siya nga kuan. Kaya ko nung pangitaon sa mga file kay mag nawagtang ko ng mga sumpay. Kaya ko nung subayon ba kung kanang naapa ba ang mga file sa sumpay atong drama, no? Muna nga mga ko pasensya kay wa ko'y kopya niya. Mo nang maminaw ko sa kang Radio Drama Bisaya kanang mga drama niya nga wala sad ko. Kay kanahan mo kog drama sa pareha man ko ninyo mga kalisteners ba. Muna maminaw sad ko sa yaha. Unya sunod si Jidan. Salamat sa part 12 dol. God bless you from Davao de Oro. Salamat kay Jidan, no? Unya sunod si shout out nimo Jidan sa Davao de Oro, no? Salamat sa paminaw. God bless nimo. Nya si Regine Ababon. Dol salamat sa part 12. Waiting mi sa ubang pang part. Shout out ko sa akong amahan nga si Saturnino. Kugihan maminaw sa imong drama. God bless you, Dol. Salamat kayo, Regine Ababono, sa imong amahan nga si Saturnino nga. Kugihan yun maminaw sa drama. Salamat kayo. O sunod si, God bless nyo, no? Regine Ababon. O si Nilo Senior Lao. Kanindot na sa drama, uy, makahappy kayo, Sir John, na makaguol, makakulba. Salamat sa pag-upload, Sir John. Shout out, Sir John. Magtapok mi maminaw sa imong drama nga gi-upload diri sa Purok Dos, Tandang Sura, Kanukutan, Tagum City. Nila Luloy Laway sa akong mga anak ug igsuon. Salamat kay Nilo Senior Law, no? Tibok pamilya dining minaw sa mga drama, no? Salamat kayo. Naali mo dia sa Purok Dos, Tandang Sura, Kanukutan, Tagum City, no? Salamat kayo. Unya si Christian Austral. Salamat sa mga drama nimo, idol, makalingaw jud kaayo. Salamat kayo Christian Austral, no? Salamat kayo nga sige paminaw ug nalingaw gid ka ba. Salamat kayo. Si Carmina Indaw, thanks idol ang part 13 idol. Muna ni Carmina Indaw, no, ang part 13. Salamat kayo sa pagpaabot ug pagpaminaw. Si Rose Anto Mambien, sumpayon na Sir John kay ninduta na tawon always gugat check sa imong YouTube. Ayaw na dugayo, sir, thank you. Salamat kayo Rose Anto Mambien, no, sa pagpaabot aning drama, ha. Sunod si Chiri Nice Moon. Salamat, Sir John. God bless. Paborito na akong drama ug katong mihabo-habo na usab. Salamat kay Chiri Nice Moon. Puro nindot ning mga drama, no? Bisag mga dugay-dugay lang ning mga drama, ha? Pero nindot, no? Nindot ang mga istorya. Sunod si Rosalie Buti. Wow, salamat admin sa part 12. Nice kayo admin. Destiny dito siguro nila ni Dr. Rinante, no? Salamat kay Rosalie Buti, no? Nagsunod yun siya kanong nice drama. Salamat kayo. Sunod si Concepcion Logronyo. Trailing na kayo, Dol. Salamat kay Concepcion Logronyo, no? Sa imuhang pagpaminaw. Trailing na yung tinuod ng drama, ha. Si Lerma Suzuki. Always thank you, Sir John, sa pag-import. Fight lang. God is good and God bless. Salamat kayo, Lerma Suzuki, sa imuhang kanunay yung pagpaminaw, no? God bless nimo, no? Si Lerma Suzuki. Salamat kayo nga kanunay yung naminaw niya. Si Mars TV. Nindot nga drama, nindot pagkabuhay sa script. Maugyod. Salamat kay Mars TV sa imong pagpaminaw. Sunod si Rosalino Junior Angeles. Watching from MB Charbil 1 Idol. Nandito barko na mo sa Amerika. Pa-shout out sa mga kauban ako diri sa barko. Daghan salamat idol sa part 12. God bless. Salamat kay Rosalino Junior Angeles, no, diya sa ako ano, MB Charbel 1. Naaday mo sa barko, no, padoon pa sa Amerika. Dito na barko na nalim sa Amerika dahil. Salamat kayo sa mga kauban diyan, no, mga kauban sa barko, no. Namina mo sa mga drama, salamat kayo. Rosalino Junior Angeles ug sa imong mga kauban, salamat kayo sa pagpaminaw. Si Miles Ramos.
Sir John, i-upload ang bilangguang bulawan na kasi nag-upload ato pero wala man gitiwas. Ikaw na lang upload, Sir John, kay nindot tong nga drama. Salamat, Miles Ramos, imong ano, comment, no? Ako lang suwa, akong testingan og pangita sa mga pahal og madabar ko arrange, no? Madabar ko kanang kuan sumpay-sumpay mga drama nga nahin oy final pero naalang ko wangkon jud ko nga nakoy mga episode nga nakulang kalisteners kay wala ko makit ang uban labi na pud kay na nangapapas tanan ang live streaming sa DWHP sa ilahang Facebook page kay tungod lagi si Facebook or Meta nag-update sila ba bugat natin nila kaayo sa ilahang kuan sa ilahang file baka na no sa tawagan ng agtanan mga live streaming gipang tangtang labi na tong mga dugay na kayo gipang remove na sa Facebook mo nang nangawagtang tanan wa gid ako matiwas og subay in town akong duda si amigo drama wa telepod nakasubay tanan kay wa man yan mapadayon mo na ang wa na lang niya tiwasa no ug wa pa dilita sa kuan sa DWHP DWHP sa Facebook wala bot ang DWHP ang Facebook may delete na ano may Meta wapan la i-remove tanan tong mga live streaming napan tayo nasubay wa naman tanan nahurot man muna way nakakuha pero sa kuha lang nga file na ako'y final aning drama ha ako lang i-try og subay kung madaban akong arrange no kay og madara ako i-upload na buhon testingan ako Miles Ramos no og arrange. Si Annabel Lamban, salamat po ni Annabel Lamban no, with tulo ka hard na yung comment niya. Sunod si Grapevine, kanus ang partner tin ani salamat. Salamat. Mo ni partner tin no, salamat sa imong pagpaminaw Grapevine. O niya si Cleabel Albero. Wow, good Ibs idol, naka-timing jud ko og first comment nagulat jud ko ani nga sumpay kay nindot jud nga drama. Salamat kay nimo Cleabel Albero no ikaw day first comment na. Salamat yun, no? Gaatang yun, pasabot yun, gaatang yun, kaya mawin, nakaunag comment, no? Salamat kayo, Cleabel Albero, no? Atong mga listeners diha, ang kanunay nakatang, salamat kayo. Nya si Jubilin Eliadora, salamat ani Rudy, another excitement, ani nga drama. Salamat po ni mo, Jubilin Eliadora, no? Sa kanunay pagpaminaw, aning drama, ha? Si Jean Ruiz, 7:36, diri sa gabi, idol, Riyadh time, yehey, makapaminaw na po ko, ani while ga work. Salamat kayo, God bless ug amping permi. Salamat po nimo Jean Ruiz no diya sa Riyadh. So sa ato pa bisag kadlawon ako na-upload ni ang oras sa inyo ada kay mupay pag ano tungtong sa sayong kagabi no. 7:36 pa man di sayo pa ni nga kagabi on. So, sa amo kay kadlawon na. Muna nga timing jud ay kayo no sa imuhang time diha no. Jean Ruiz, nya salamat kayo, God bless po nimo. Salamat kay sa pagpaminaw sa mga drama. Og si kuan Catalia Smith, salamat Sir John from Qatar. Salamat kay Catalia Smith diya sa Qatar nga kanunay naminaw no. Salamat kayo. Diya si Marian Laborte. Hello Sir John, daghan kayong salamat. Grabe excited na kayo po sa imo ra gid kumutan-aw sa mga upload. God bless always. Way sa payan Marian Laborte og daghan salamat sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama no. Nga kung gi-upload. Si Rosie Bisin, salamat po partner tin dayon syada na kayo. Salamat kay Rosie Bisin no. Ug mo na ni ang part 13. Sunod si Lini Omega. Nag-pop up sa notification. Salamat sir. Salamat po Lini Omega. Mao ni timelhan nga naka-subscribe gyud kay ning pop up naman sa notification no. Pero naa day po dili naka-subscribe na day. Mo pop up gihapon. Kan sa wa ka mo subscribe basta nakapaminaw kag usa ka video ani usa ka drama ani sunod ana i-recommend na sa YouTube mo pop up na lagalit sa wa ka mo subscribe no so hinaot lang kung ani subscribe mo tanan no mga listeners subscribe mo nya i-like sa ninyo no para kuan makapaminaw sa dang uban no i-like ninyo nya i-share baka ninyo aron daghan ang makapaminaw labi na tong wala pa makahibalo nga na day drama yan ani no? Mas mayo inyo i-like kay kung i-like ninyo na i-recommend na sa YouTube daghan yun na makapaminaw kay i-recommend man niya mo nang mo spread siya sa lain-lain niya kung ano mga viewers sa YouTube no
Muna, salamat kay Lini Umiga sa imong kanunay pagpaminaw. Sunod si Jomar Garcia. Shoutout idol, always tan ko gaatang sa imong drama episode from Davao de Oro nga maglulugaw, no? Salamat Jomar Garcia dia sa Davao de Oro, no? Oh, sa man maglulugaw kanang sari kanang nag-business ka og lugaw. Kanang kuan baka na may lugaw nga special, no, kanang naibutangan bitaw og manok or sa klase si lugaw champurado mo na akong paborito gyud. Jomar Garcia, no, maglulugaw, so paborito gyud ako ng lugaw nga champurado, no, kinalami ana mas labi nag ting-uwan or buntag sayo. Kondisyon kay ba makakaon kag champurado nga espeso kaysa tabliya ba, no, kanang tabliya bitaw nga pure cacao gyud, no, mo na kinalamian i-champurado, no. Kinsay comment ko na mo kinsay ganahag champurado da, no, kay parihata. Mga ka-listeners, kinsay ganahan yung champurado da, comment mo kay parehas ta. Indot nanag ko na bata pa ko ba may naandan ba doon sa Bukid probinsya, kinalamian na kaya na pananamo sa una mga bata pa mi basta makakaon og lugaw nga nay tabliya champurado nya kamayan. Basta mga bata kay paborito mga na katupong nay naka-attend mi sa una og kanang mga kuan sa mga madre ba, nay mga Bible study na. So pais na ako may mga madre og champurado nga espeso kaysa tabliya. Pero chocolate na ba lamia kay lagi di ko kalimutan na ba. Muna nakainomdom ko ni Jomar Garcia, no, ano yung maglulugaw, no, nakainomdom ko kay mo na akong favorito kanang lugaw nga champurado sa bata pa ko. Pero ganahan po kag pinalahi kinapulaan na kaog tamis ato na po ka sa katungkuan na pinaparat-parat, no, butangan og subak-subak na mga carrots unsa dia, no, mga dahon-dahon, binignit. Pero di kay ko ganahag binignit kay tungod sa tuno bitaw murag ngilngigan ko ba. Dili kay ko paborito ang binignit, no, tungod sa ngilngigan ko sa tuno, no, tuno sa lubi ba. Pero mukhaon ako ginagmay. Di gid ingon og mao'y paborito. Pero arita sa paborito nga lugaw, champurado yun. Muna sa mga makarelate diha, comment na lang mo, no, ganahan sa di mong champurado. Sunod nga, di nakalimut man ko no si ning request mo nito sa una si Ma'am Life Journey o kuan dai kanang mag-vlog kuno ko ba magluto champurado. Nya pakanaon to mga bata, no. Wa man ako ma-vlog, pasensya kay ma'am, no, pero sige gyud mi nagluto og champurado, labi na ato ako mga pagumangkon, mo na imong snack. Pero wala na ako ma-vlog, no. Aw naali ko vlog sa una sa John Kent Anota. Mo imong gi-snack non ja. Makita gyud ninyo ang among background nga kuan jud. Pobre gyud. Pobre gyud kay background, no. Kini mga pobreta kay way mo tay proper nga kuan magyaka sa mga owner ring sawg or mag-ijag lingkod asa ari ko pwesto dili pita kay tungod lagi sa kakulang baway lamisang dako way mga bangko kayo yan na ba muna mag-ijahan na lang pwesto, no, ari ko magyaka tare, no, yan ana, no. Muna usahay di lang ako mag-vlog ka listeners kay maulaw ko ba maulaw ko sa sitwasyon ba nga makita nga, pero kuan inoon po ang uban kay maluoy man sad sila kay makarelate man sad sila nga nana bay pud may magyaka may mangaon kay wa mi kanang lamisa nga magkatapok tanan nana muna, no, nya kuan salamat kay sa mga nakasabot, no, nya akong background balik-balik ano na pasensya kay mga ka-listeners, no, wa gid ko ka kuan pa. Sunod comment si kuan kini si asa naman to dapit na si Christine Ann Lauron. Exciting na gyud kaayo ang mga episodes. Salamat kay Christine Ann Lauron, no, sa imuhang kanunay pagpaminaw pagpaabot sa drama. Si Rian Luwagi back to back man akong gipaminaw boss dyan. Mihabu-habu og kani pero kini jud kay excited listening from you. No? Salamat kay Rian Luwagi sa
UAE, no? Salamat kay sa mong pagpaminaw diha. Si Imelda Ganal, daghang salamat sa kanunay, God bless. Salamat po Imelda Ganal sa imong makanunayong pagpaminaw. Hinaot unta nga kini akong gi-video ron di ni mapalpak kay tong niagi gud kanang usahay kanang masipet og set na ko akong kamera or kini di mo function ba kanang masipet na nakalimot ko may lagwa ni masipet listeners ba. Laong sa no listeners kay usahay masipet ko. Di ma-record. Allah. Sa una lang ligwa ni ma-record ron. Dako taas na bakong yaw-yaw diya wali ma-record na. Mo ni nakaapan ron. Hinapunta nga na-record ni. Ako ang tiwasan ka listeners no. Hinapunta na-record lang ba. Kay taas na kayong oras na usik. Nya usahay lagi malipat mag-unig sit good. Di ma-record ba. Unya sunod yung comment si salamat Imelda Ganal na si Janet Bangkong. Kumusta Kuya Jan? Salamat sa pag-upload. Salamat po kayo sa pagpaminaw Janet Bangkong no. May lang tawa masipyat na kung video ron ba kay mubalik kasi kung vlog ani unya kung masipyat ni kay kini laging malipat-lipat og set aning kining kamera nya kining bluetooth nga maon og maon ako di na ko ma-off pa. Makaamong sa kung record kay di man nimo function og naka-bluetooth. May lang unta og na-record ni karon no. Nya og wala balik jud ko ani. Sunod si Lasido. Salamat kayo makalipay yun nga naay nasumpay dayon. Salamat Lasido no. Action ko kabalaka no nga akong video ron og na-record ba kanay kay balik jud ko sinugdanan ani og wa mi ma-record. Si Jeneline Capio, pa-shout out idol, Jeneline Morales dahil diri sa N-Squared Meat Shop. Kanunay dahil may naminaw sa imong mga drama idol. Og nice kayo imong mga drama. Hope masumpayan dayon. Salamat kay Jeneline Capio no sa imuhang kanunay nga pagpaminaw no. Jeneline Morales no. Diha sa Squared Meat Shop, N-Squared Meat Shop. Salamat kayo no sa imong pagpaminaw. Sunod si Badiday, katong drama lagi lods nga Bilago ang Bulawan. Salamat Badiday no. So ayan lang ako nagsubay-subay Badiday no kay basin day pohon no. Kay daghan malay nangita ni dramahan no. Ako lang i-try ni og subay-subay og ma-arrange pa na ako no. Si Nisel Su. Thanks sa drama po. Isa pa yan Nisel Su. Nya si Miss Lynn Sapiula, thanks po. Isa pa yan Miss Lynn Sapiula. Salamat sa pagpaminaw. Si Ann Tumanda, partner 10 please. Salamat kay Ann Tumanda sa pagpaabot. Mauna ni. Mark Brian Waslo. Partner 10 idol. Mauna ni Mark Brian. Salamat sa pagpaabot niya. Si Rose Antumambien. Thank you sir Jan. Lipay gid kay naa na sumpay. Murag malipay po ako adlaw makapamati ani. Salamat. Salamat po ni mo Rose Antumambien no. Kanunay yung naminaw sa drama. Si Jubilin Eliadora watching from Uguban, Tagbina, Surigao del Sur. Salamat kayo. Jubilin Eliadora dia sa Uguban, Tagbina, Surigao del Sur. Salamat kayo sa pagpaminaw diha no. Si Rose Antumambien Amping always dyan. Salamat kaayo. Rose Antumambien ug ikaw sa diha no. Salamat kayo sa pagpaminaw. Si Miss Sapiula, Miss Lynn Sapiula. Unta masundan dayon mao na ni Miss Lynn Sapiula ang sumpay no sa part 12, part 13 na taron. Sunod si Bedricon Aranjo, thank you Dul. Thank you na po idol. Salamat kayo sa pagpaminaw Bedrico Aranjo no. Salamat kayo sa imuhang makanunay pagpaminaw. Si Joms Panuncial next week. Mao na ni no, next week. Pasensya kay no kay wag na tunong nako tong akong giset nga adlaw ba kay naka-copyright lagi kalisinas no. Katulog ko gabalik kung edit na para di lang matrim ang ubang part ba. Di lang ako di lang makat. Kay wang ipugos og upload niya, copyright siya, makat yun ang pugos kay labi na na-upload na niya. Sayang kayo ang gasto sa mobile data tag 7 gig or 8 gig baka mahigop naman na sa ni-upload. Nya ugahong utrohon dilito na ko to nausik na ang 7 gig nya
kasagaran ba yung mga yun na sa mga promo sa butang tala Globe kanang 8 gig 50 pesos na or pila na ba na ron 19 99 ba tabla kagalabay kung imong delito na usbon ba mo na nga kung ma-upload na ako diyan makapiright mapugos mo kog trema na kay para di lang mausik ang mobile data ba mo na nga usahay gyud ba usik gyud di kalikayan kay masayangan na po ko sa episode gud nga labi nag importante kay nga isina bitaw ja tang sayangan ni ba nang ikat ba mo shortcut ni pugos ug delete isakripisyo na ko na i-delete na nako tuhon na og edit no pero usahay og di na wala ko i-load yun di na makaya kanang di na gyud ma kuan makapiki na kayang load nga nabilin di na gyud ako ikuan ipugos delete i-trim lang gyud ako kay wala may choice pero kung madapa kuan ako na yung kuanon balik ko edit mga ka-listeners no unya taasa na malik sa kuan sa nabasa na ko no wala man tinga dapat di ay kini uban ani kay sa lahi ni nga drama sunod na ako ni basahon ng ubang comment tingali kay kuan kanang ngabot nag 30 minutes hapit mo 30 minutes na gyud mo to mga ka-listeners at magpaabot na po mo sa part 14 no kay ako pang usbog balik kung i-edit na ko kay naka-copyright man siya daghan kay copyright ning gawas gud utro na po na kong edit ang part 14 karon mo to ka-listeners thank you so much for watching o for listening amping mo kanunay mga ka-listeners God bless us all.